Hello! Maayong adlaw! Ako si Teacher Hazel H. Dinero, ang moalalay kanimo alang sa pagtuon sa unang leksyon sa Quarter 1, Module 2, Week 2. Apan, sa dili pa kita magsugod, nang hinaot ko nga nagsunod ka sa health protocols sama sa paghugas og kamot gamit ang tubig ug sabon, pagsuot og face mask ug dili malimot sa pag-observe sa social distancing. Akong gihangyo imuhang mama, papa o si kinsay pwede maka-assist kanimo alang sa atong pagtuon karon. Karon atuas ang paghahisgutan ang atong leksyon sa niaging adlaw. Unsay ang ayan natong isulti aron mapaila nato ang atong kaugalingon. Sakto! Sa pagpaila sa atong kaugalingon, atong isulti ang atong ngalan, apelyido, lalaki o babae, edad, birthday, gusto o dili gusto. Imo na gayod na hibaluan ang pagpaila sa kaugalingon. Isip usa ka bata, ikaw adunay mga panginahanglanon. Busa karong adlaw ikaw gilauman nga masulti ang kaugalingong panginahanglan. Andam na ba ka? Ug andam na, duha na kita nga excited sa imong pagkat-on karon. Sa dili pa nato sugdan ang atong leksyon karon, ako usang susihon ang imong kahibalo. Tubaga sa tinud-anay akong pangutana. Unsa man ang imong mga panginahanglanon, isip usa ka bata. Ngano man? Natubag ba nimo ang akong pangutana? Very good! Hatagan ko ikaw og 5 stars alang ni Ana. Andam na ba ka sa atong leksyon karon? Kung andam na, aduna ako'y ipakita nga nagkalain-laing hulagway sa mga panginahanglanon sa usa ka bata sama kanimo. Isulti kung unsay nakita nimo sa matag hulagway. Lantawon nato ang unang hulagway. Base sa hulagway, gikinahanglan sa bata ang pagmahal sa pamilya. Lantawon nato ang ikaduhang hulagway. Base sa hulagway, gikinahanglan sa bata ang pagkaon aron modako sa nga himso. Lantawon nato ang ikatulong hulagway. Base sa hulagway, gikinahanglan sa bata ang moeskwela aron adunay makatunan. Lantawon nato ang ikaupat nga hulagway. Base sa hulagway, gikinahanglan sa bata ang magdula uban sa iyang mga higala. Lantawon nato ang ikalimang hulagway. Base sa hulagway, gikinahanglan sa bata ang matulog aron makapahulay ang lawas. Lantawon nato ang ikalimang hulagway. Base sa hulagway, gikinahanglan sa bata ang pag-CR o pagbawas aron mapagawas ang hugaw sa lawas. Nakita nimo ang mga nagkalain-laing panginahanglanon sa usa ka bata sama kanimo. Karon, hatagan ti ka og panahon sa pag-usa-usa sa
sa imong mga kaugalingong panginahanglanon. Nasayod ko nga nausa-usa na nimo imong mga kaugalingong panginahanglanon. Busa, aduna kay 5 stars! Karon, alang sa atong unang buluhaton, aduna ako'y mga hulagway nga ipakita. Atong i-check ang mga hulagway nga nagpakita sa imong panginahanglanon. Og X kun dili. Number 1, ang pagbawas o pag-CR aron mapagawas ang hugaw sa lawas. Sakto, kini nga hulagway kay nagpakita sa imong panginahanglanon. Number 2, ang pagtulog sa saktong oras aron makapahulay. Maayo, kini nga hulagway kay nagpakita sa imong panginahanglanon. Number 3, ang pagkaon og junk foods. Good job! Kini nga hulagway kay wala nagpakita sa imong panginahanglanon. Dili kamo angay mukaon og junk foods. Number 4, ang pagmahal sa pamilya. Very good! Importante gyud ang imong pagmahal sa pamilya kay ang atong pamilya mao'y atong dampanan sa tanang panahon. Labi na karon nga sitwasyon nga adunay pagsulay sama sa COVID-19. Number 5, ang pagdugay og tulog panahon sa kagabhion tungod sa paglantaw sa paborito nga salida. Insakto, kay ang pagdugay og tulog panahon sa kagabion makadaot og makaapektar sa imong pagtubo. Mao nang matulog gyud og 8 ka oras matag gabii. Number 6, ang pagkaon sa masustansyang pagkaon aron modako nga himsog. Maayo, gikinahanglan sa lawas ang pagkaon og masustansyang pagkaon aron modako ka nga kusgan og himsog ang panlawas. Number 7, ang pagtulog sa daplin sa kalsada o sa mga delikadong lugar. Very good! Dili maayo ang pagtulog sa daplin sa kalsada o sa mga delikadong lugar, labi na sa mga bata sama nimo. Kay daghang mga tawo nga dili maayo ang tumong karon nga panahon. Aduna po'y mga hayop nga nagsuroy-suroy sa palibot. Number 8, ang pag-eskwela aron adunay makatunan. Sakto, kinahanglan mo eskwela og tarong para adunay maayo nga kaugmaon. Sakto ba ang imong mga tubag? Very good! Karon, aduna na pud kay 5 stars! Alang sa ikaduhang buluhaton, isulti ang panginahanglanon nga gipakita sa mga hulagway. Sakto, gikinahanglan ang pagmahal sa pamilya. Sakto, gikinahanglan ang pagkaon aron modako nga himsog. Sakto, gikinahanglan ang pag-eskwela aron adunay makatunan. Very good! Gikinahanglan ang pagtulog aron makapahulay ang lawas. Good job! Gikinahanglan ang pagbawas o pag-CR aron mapagawas ang hugaw sa lawas.
gikinahanglan ang pagdula uban sa mga higala. Nakasabot na gayud kamo sa atong leksyon karon. Aduna na usab kamoy 5 stars para niini. Unsa ang nagkalain-laing kaugalingong panginahanglanon sa usa ka bata sama kanimo? Insakto! Gikinahanglan sa bata ang pagmahal sa pamilya, pagkaon aron modako siya nga himsog, mo eskwela aron adunay matun-an, magdula uban sa iyang mga higala, matulog aron makapahulay ang lawas, ug ang pag-CR aron mapagawas ang hugaw sa lawas. Karon, kahibalo na ka sa imong kaugalingong panginahanglanon. Mamahimo na ba nimo ning matagsa-tagsa? Maayo! Alang sa pagsukod sa imong kahibalo, magpatabang ka ni mama, papa, or si kinsapay makatabang kanimo alang sa pagbuhat niini. Lingini ang letra sa insaktong tubag. Number 1. Gibiyaan nga nag-inusara ang bata sa iyang ginikanan. Unsay iyang gikinahanglan? A. Pagmahal sa pamilya. B. Pagkaon. C. Pagbawas o pag-CR. Very good! Ang insaktong tubag kay letter A. Number 2. Unsa man ang gikinahanglan sa bata kung siya naluya tungod kay gigutom? A. Matulog sa saktong oras. B. Magdula uban sa iyang mga higala. C. Pagkaon aron modako siya nga himsog. Very good! Ang insaktong tubag sa number 2 kay letter C. Number 3. 7 na katuig si Carlo. Pero dili pa siya kahibalo musulat og pangalan ug muihap. Unsay iyang gikinahanglan? A. Magdula uban sa iyang mga higala. B. Moeskwela aron adunay matun-an. C. Matulog sa saktong oras. Very good! Ang insaktong tubag kay letter B. Number 4. Naglantaw si Liza sa iyang paboritong salida hantod alas 11 sa gabii. Unsa may gikinahanglan niya? A. Pagkaon aron modako siya nga himsog. B. Saktong oras sa pagkatulog. C. Pagmahal sa pamilya. Very good! Ang insaktong tubag kay letter B. Number 5. Naguol si Ron kay siya ra usa ug wala siya'y kauban. Unsay gikinahanglan ni Ron? A. Magdula uban sa iyang mga higala. B. Matulog sa saktong oras. C. Magbawas sa CR aron mapagawas ang hugaw sa lawas. Very good! Ang insaktong tubag kay letter A. Sakto ba ang tanan nimong tubag? Kabalo ko nga wala kay sayop tungod kay maayo ka kaayo. Alang ni Ana, hatagan ko ikaw og 5 stars. Karon nahuman na kita sa unang leksyon sa ikaduhang semana sa imong pagtuon. Nang hinaot ako nga aduna kay nakatunan sa atong leksyon karon. Sa makausa, dili malimot sa pagsunod sa health protocols ug sa mga magulang kanimo. Hantod sa sunod, bye-bye!